Nining kahaponon, anian na o Diyos ang kasing-kasing ko, malipayon nga muday kanimo. Amen, hallelujah. Anian na o Diyos ang kasing-kasing ko, malipayon nga muday kanimo. Kaya kalipay nga gibati Aniana o Diyos ang kasing-kasing ko, malipayon nga muday kanimo. Yes, hallelujah. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dugan ko, walay butang nga ikatandi bisan pa ang mga bahandi. Kayang sa sulod ning dugan ko, mulukso ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dugan ko, mulukso ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dugan ko, mupakpako sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dugan ko, muawit ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dugan ko, muday ko sa Ginoo. Yes, hallelujah. Dili mabalaka kay kanunay kauban ka. Yes, hallelujah. Amen. Naku, nagtipig ka bisan kusukusun sa mga problema, muagim man sa kalayo sa pagsulay, diha kanimo o Diyos magmadaugon ako. Amen, hallelujah. Kayang Ginoo na to gamhanan, kayang Ginoo na to balaan, kayang Ginoo na to kagiya sa tanan, kayang Ginoo na to masaligan, kayang Ginoo na to malauman, kayang Ginoo na to nasayod sa tanan. Dili ko mabalaka. Amen. Yes, Lord. Walay angay nga kahadlukan kay kanako. Nagtipig ka bisan kusukusuhon sa mga problema, muagi man sa kalayo sa pagsulay, diha kanimo o Diyos magmadaugon ako. Yes, hallelujah. Atong Diyos kamhanan. Yes, hallelujah. Kayang Ginoo na to balaan, kayang Ginoo na to tagiya sa tanan, kayang Ginoo na to masaligan, kayang Ginoo na to malauman, kayang Ginoo na to nasayod sa tanan. Sulayon man ako, lutuson man ako, basta
lang sa sad mo dili matapos. Kaya Ginoo na to gamhanan, kaya Ginoo na to balan. Yes Lord, tagiya sa tanan. Yes, hallelujah. Kaya Ginoo na to masaligan, kaya Ginoo na to malauman, kaya Ginoo na to nasayod sa tanan. Sulayon man ako, sulayon man ako, lutuson man ako, basta kauban ka, makabarog gayon ako. Amen. Agimag mga kalisanan, agimag mga panangtos, salig lang sa sad mo dili matapos. Ang atong Diyos gamhanan, gamhanan. Yes Lord, balaan, kaya Ginoo na to tagiya sa tanan, kaya Ginoo na to masaligan, kaya Ginoo na to malauman, kaya Ginoo na to nasayod sa tanan, kaya Ginoo na to tagiya sa tanan, kaya Ginoo na to gamhanan sa tanan. Yes, hallelujah. Amen, hallelujah Lord. Gamhanan gay ka sa tanan Ginoo. Hallelujah. Among nakita ang imong pagagamhanan no Dios, ang imong pagkadako nga Dios, ang imong pagkatinuod nga Dios. Matinumanon o matinud-anon gayud ka sa imong mga saad, sa imong mga pulong o Dios. Hallelujah. Ang tanan gayon, namugna ang tanan. Pinagi sa imong mga pulong o Dios. Sa gamahanan ug balaan ka nga Dios ug walay sama kanimo. Salamat Ginoo nini kahaponon sa dako nga pribilehiyo nga niya kami nakadaig sa gamhanan ug balaan nga pangalan nga mao sa Ginoong Hesukristo. Salamat o Dios sa kinabuhi nga niya kami karon. Nakapangalagad kanimo ug nakadaig diha kanimo o Dios. Hallelujah. Oh, we worship your name, oh God. Come on, worship the Lord. Hallelujah. We worship your name, oh God. Hallelujah, Lord. Dili gayud kami mabuhi kung wala ka Ginoo. Gikinahanglan gyud ka namo, Lord, sa matag adlaw, sa matag oras. Ikaw ang among kinabuhi, o Dios. Aduna kay purpose Ginoo. Nganong ania kami buhi nining kalibutana. Aron kami walagad kanimo. Aron ipakita ang imong gahom, o Dios. Ang imong himaya, o Dios. Makita sa matag usa nimo mga katawan, o Dios. Hallelujah. Di ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. Magkaguliyang ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong, ang imong pulong, mao'y among kadato. Yes, hallelujah. Alam ka na kulabaw ka sa tanan, ikaw ang among katabawan. Dili ko mabuhi, dili ko mabuhi Ginoo. Ato kining isulti sa pambuhi nga Dios kung wala ka
nako. Hallelujah, Lord. Magkaguliyang ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong, ang imong pulong, mao'y akong kadato. Alang ka na ako, labaw ka sa tanan, ikaw ang akong katabawan. Kanimo lang ako magasay. Yes, hallelujah. Di pa nag-iyamo na ang kinabuhi ko, sa wala pa ako matawo. Ang pagkakamalan, pagkadapo mo, akong ipasigar mo. Yes, hallelujah. Come on, worship the Lord. Hallelujah, Lord. We worship your name, oh God. Talagang kau Diyos sa walay katapusan. Kanimo lang ako magasali. Kanimo lang ako magasali. Kanimo lang ako magasali. Amahan ko. Yes, hallelujah. Come on, worship the Lord. Kanimo lamang kami mo simbaw, Diyos mo daig. Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos. Walay sama kanimo. Dumhanan o balahan ka nga Diyos nga among gialagaran. Wala gay makakumpara kanimo, O Diyos. Takuso ka ngayon gay kanamo nga pasidunggan sa tibok namong kinabuhi. Walay rason nga dili kami mo alagad kanimo, mudahi kanimo. Tungod ang tanan imong gihatag kanamo. Diha kanimo diya sa imong presensya, O Diyos. Aduna kami katagbawan. Hallelujah.
Angayan gayud ka namo nga pasidunggan sa tibok namong kinabuhi. Ihalad namo ang among kinabuhi diha kanimo, O Dios. Ang angayan Ginoo ikaw ra, yes Lord, nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos. Ikaw lamang ang Diyos nga dunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami musangpit. Yes, hallelujah. Ang angayan Ginoo ikaw ra, nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga dunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami musangpit. Ikaw lang ang Ginoong gamhanan. Yes, hallelujah. Sa bisan nun sa labaw ka sa tanan, ikaw ang nagmugna nining langit ug yuta. Ang bantugan Ginoo ikaw ra. Come on, worship the Lord. Ginoo ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kung dili ikaw ra. Tinuod Ginoo ikaw ra. Ang angayan Ginoo ikaw ra. Worship the Lord. Nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga dunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami musangpit. Ikaw lang ang Ginoong gamhanan. Sa bisan nun sa labaw ka sa tanan, ikaw ang nagmugna
Hallelujah. Ang Dios nagalingkod sa tuong trono samahan. Nagalantaw sa iyang mga katawhan. Buhi gayud ka nga Dios nga mong gialagaran. Ikaw nakakita sa matagusan na mga kasing-kasing o Dios. Bisan pa man nining kahaponon Ginoo, ikaw nagalantaw sa matagusan na mga kinabuhi. Sa matagusan na mga kasing-kasing o Dios. Ug nasayod kami nga ikaw nga lipay Ginoo sa mga pagdaig sa imong mga katawhan. Hallelujah. Salamat o Dios. Salamat aman sa kadaugan. Salamat sa imong pag-amping sa matag usa kanamo. Nagmadaugon kami tungod kay ang among Dios nga among gialagaran. Nagmadaugon usab siya. Hallelujah. Dalaygon ka amangan sa walay katapusan. Ang ngayon og takos kayod ka namong halaran sa tibok namong kinabuhi Ginoo. Tungod sa matag adlaw ikaw maayo buutan nga Dios. Ikaw kanunay nagaamping kanamo. Salamat o Dios. Salamat sa kadaugan nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Kanimo lamang ang tanan dungog himaya, pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog, pag-alagad. Diha lamang sa gamhanan ug kahibulungan ug balaan nga pangalan nga mao sa Ginoong Hesukristo. Ang tanan magaingon og amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Makalingkod na ang tanan. Mayo bang Diyos si Mason? Nahinay po ay. God is good. All the time. God is good. Amen. Sa Mason, maayo din na pambuhay nga Diyos sa ng panahon. Bakit siya magkulang ani ka nato. Amen. Sa matag adlaw, oras, minuto, man o segundo, ang iyang kamayo nagpabiling ani ka nato. Amen. Ulan o minute. Maraw umagyo ang Diyos always maayo. Amen. Sa Mason, nasayo naman yun mo sa akong kandriya bahin. So, kinsa ka itong nagbuto-buto diya kadugan kasing-kasing naitinguha sa pagbarog aron i-yag-yag niya kung giyon sa siya pag atiman, yun sa kaigsoon pag amuma sa tumbuhin nga Diyos. Amen. So wala pang Domingo, miabot na ang Domingo. Ipakitahan magang milagro igsoon. Hapit ba manisgasya nga ang Ginoo nagpakita kanimo og milagro. Isugi na igsoon, ayaw na pugni. Yagit ko ikaw. Kasi may sugod niya ang maguna. Paspas na igsoon. Sa muna dia. Sa muna dia magpasalamat sa pagtuwing. Wala ko sa igsoon ha. Sa man ay nagbalipayan nga na Adria day. Sa nagbalipayan nga na Adria. Ako po Nixon, malipayan po ko, may nakakita na punta. Amen. Di ako na lang muna, katulong natin. So, sab, pwede ko na ako nipag, ngon, dilipod, dili na ako kawangon pagpasalamat sa atong buhay nga Diyos, tungod kay siya gyud nagpabilin na maayo nga ni ka na ako. Uban usab nga na kaninyo. Amen. Salamat sa Ginoo nga bisan pa sa mga problema man mudangat pero padayon ka nakatindog, nakabarog. Inagis ang mga pulong nga mo'y nagalikon ni kanako. Amen. O bisan pa sa mga panalangin, physical, material, labi na sa spiritual. Siya gyud wala magkulang paghatag ni kanako. O bisan pa salamat sa Ginoo
sa kanunay nga biyahe na mo, ginagmay man nga biyahe o ginagko at nilagyo siya gyud nagauban o nagyod yung divine protection ani kana mo o ibalik na kung tungog himaya diha sa tumbuhi nga Dios sa mo sunod email kining kadawgan nga akong ikuan karon dili sa kuwa pero usa pa mi sa kabahin ini kining kuan na kay dai akong magulang nga dito sa Davao nagkalabuhay siya sa yang kuan niya yang bana man sulti siya nga murag wala na daw klaro ilahang kuwan. Pero giinan ako siya nga ayon na pawa sa paglaom, yampo na siya sa Ginoo. Man niyo siya nga murag wala daw kanang wala jud paglaom ba. Murag kung wala pa daw ilang mga anak o biya na jud siya dito. Magiinan ako siya nga yampo na jud permite. Man mo tong kami matag gabi nag-aampom kami para sa kuan sa kuwang mga kuan ba kanang sa mga igsoon po nako nga mag-uol man pud ta nga atong igsoon wala bitaw sa maayo bitaw nga pag tinagdanay o sa iyang pamilya ba sa iyang bana pero matag gabi jud amo dyan na siyang ginaampo nga mausab ang iyang bana pero praise God nga nadyo'y katubagan nga gihimo ang Ginoo sa kuwan sa bana niya kay nabagko man siya, nausap man siya nag kuwan man siya kaning maayo naman ang ilahang kinang relasyon nila sa pamilya ibalik na yun siya sa iyang pamilya o bato nga ang ako kaning mga igsuno pa ningon niya pabulago na yung mga dilita isgot ni anak kay ang Ginoo ra nakabalo sa tanan. Ang Ginoo pwede na siya mo usab sa usa ka tawo. Dili kita pwede nga makapausab sa tawo pero ang Ginoo dako jud siya og gahom nga mousab sa usa ka tawo. Iyahang pahumok pa ng kasing-kasing sa usa ka tawo. Pinagi pud sa tong tabang mga pagampo. Mo na nga nagpasalamat ako sa Ginoo kay linganhim daw kong magulang atong naging kuha na lipay po ko nga mayo na dyan ang ilahang relasyon sa pamilya na kabaton dyan kadaugan ang mga pagampo nga gibuhat na mo sa iya pong pagsalig sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos ng kapon. salamat kaya sa imong testimony. Daligo ng buhi nga Dios sa imong kinabuhi. Na mga igsono nga ingon dito sa Mateo no nga panuktok o pagabrihan niya pangayo pagatagas ipangayo man na kinasingkasing nga pinagi sa pagampo na kinasingkasing mo na Ginoo matubag yun nga ni kanato. Amen. Mo po na'y pasabot nga inanglan mamuhat po ta. Amen. Dili lang kay nasayop ta nga Ginoo milagroso pero wala tayo buhat mo. Muna magampo dito ta. Amen. Mga pagampo sa mga taong matarong tunay kay Muhan. Amen. Matod pa ni Apostol Pablo. Isa mo sunod ya mga batanon. Amen. May hapon mga igsoon. Akong maingon nga akong kadaugan karong mga simanahon na mao ang
sa mga tiil kay urang matawag din ako nga nung mga dahil semana ko gibati si ko kining arthritis nga usay mura makahilak ta ba ano ginatakalag pagkahuna-una ako ba nga murag inibarog na ako murag motor naman akong luhat ay di naman mo kuan makalakaw ta pero murag sakit at ayaw kay man tatiin pero praise the Lord kay murag iha kong kuan sige ko ang nga Lord kanang murag dili pa di ba pwede nga magsigil lang ko lingkod kay na ako'y anak ba kung atagay ko nag-inom kong tambay pero murag dili siya makakuan ba naagi hapon na problema na ko kay alas 3 sa kadlaw nung mata na ko niya maghanto na buntag kaya lang ko buwan kong tiyan naglimbag-limbag muliho ko nga mubangon ko yun pa na ko ang dili pa ubos pero salamat sa panalangin o grasya sa tong Ginoo kay akong pagampo iyaha yung gihatag na bahala bilita financially blessed pero atong health okay kayo panalangin ako na kayo ng panalangin karon dili pa man kay siya ingon nga wala pero at least murag nanay gikuan ang Ginoo nga maayo na ka salamat sa grasya sa Ginoo ikaduha atong inadlaw-adlaw nga panginabuhi salamat sa grasya sa Ginoo nga ang tanan og mosampit kasayahang pangalan ang tanan adto'y kasulbaran amen. Okay, so maayong hapon sa tanan. Salamat sa mga kaigsunan nga mihatag og mga kadaugan. Kitang tanan aduna tay mga kadaugan. Amen. Praise God. Okay. Second Sunday in the month of March. Okay. So mapasalamaton kita sa Ginoo tungod kay gitagaan na usab kita niya niini nga kay gayunan nga kita makadayeg o makapamati diha sa iyong mga bulwanong pulong. Amen? Amen. So, samtang kita magabarog mga kaigsunan o mag-aabri kita sa atong mga Biblia, di mas niya makita ang ato ang teksto o mensahe nga ato paminawon karong mga orasa. Diya sa sulat ni Marcos, Kapitulo 6, versikulo 14, ngadto kini sa 28, 29, okay? Okay? Mabasa lang tayo mga pipila ka mga bersikulo dinha sa verse 14 katong kitaas man kaayo. Ngadto kini sa verse 20, okay? 14 ngadto sa 20 mga kaigsunan, ito kinibasahon. Si Haring Herodes nakadungog niining tanan, kinabangtog naman ang ngalan ni Jesus. May mga tao nga miingon na banhaw si Juan nga magbubunyag mo kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias, aban ang uban miingon propeta siya, sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan ang magbubunyag nga akong gipapunggutan apan na banhaw. Si Herodes mismo nagsugo sa pagdakop o pagpadakop ka Juan usab pa og sa pagpagaid kaniya dito sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan og si Herodias asawa ni Filipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi manggod og padlong kang Herodes na dili matarong nga makikpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya
tugot ni Herodes. Nahadlok si Herodes nga Juan, kanasayad man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao. Busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang una ni Herodes, inigabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Magambot ta. Our most precious and heavenly Father, Lord, Father God in heaven, hallowed be thy name, your kingdom come, and your will be done on earth as it is in heaven, Lord. Inikapunon o Diyos, another opportunity and privilege na kami makadungog na sa biha sa imong buluhan ng pulong. Salamat Ginoo nga sa diin pinaagi sa mga misay nga among madungog Ginoo. Makahatag kini og pag-remind kini kanamo kung sa pinakalagi importante na dapat among buhaton Ginoo. Na ang importante dai o Dios na kami mga lagad na kanimo bisan man na unsa ang mahitabo sa mong kinabuhi. Amo agyong isugid ang kamatuoran. Kaya kamatuoran mo kini maghatag og kagawasan Ginoo. Niadto mga tao nga napa o Dios na pabiling sa kanitngit. Pangalinggawas la o Dios dinaa sa kanitngit. Mahimo silang gawas dun o Dios nga mga lagad ganha kanimo. Daghag mga hulga Ginoo sa mga tao. Nganhi kanamong tanan nga nangalagad ganha kanimo. Mga paglutos aban dili kami angayan mahadlok nini. Kaya tungod ikaw kanuno man nagauban ni kanamo. Salamat kay ikaw adunay mga plano nga lindot sa matag usa. O kami magasunod yung ganha kanimo Dios. Salamat kay Lord sa imong mga mensahe nga imong ipadayag nimo kani kanamo sa mong matag usa. May nadamo na o Dios ang mga idulungog nga magapamati diha sa imong mensahe ug ang mga kasing-kasing may nadamon usab Ginoo nga magadawat dili. Salamat Ginoo nga ikaw magasulti nga ni kanamo. Aron Ginoo kami damor nga may gugma nga kanimo Dios. O dili dining mga butang dili kalibutan. Salamat sa balang spirito nga magapalihok ining orasa diha sa mga tagsa na mo ka mga kasing-kasing. Dalay ko ning mong pangalan sa walay katapusan, kanimo lamang ang tanang kadungganan kay mayaan. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Sa makausap pa, maayong hapon ka natong tanan. Amen. So, mo ni ang ato ang pagapaminawon karon usa ka importante usab kaayo nga mensahe na ato ang mahibaluan pagbalik kung unsa ang mga hinungdan sa maong kamatayon sa atong igsoon nga mo si Juan Magbunyag. Kung unsa sa pagsakit, kung unsa sa paglutos, unsa ang kamatayon, unsa ang hinungdan sa kamatayon, o unsa sa pagpatay. Amen. Ha? So, mga pag-aplikar sa matag usa kanato karon, ya usab sa kinabuhi ni Juan, mahimo pud nato siya nga sumbanan o example mga kaigsunan. Daw sa diin nga si Juan magbubunyag, wala gyud sa mahadlok. Unsa man ang iyang kinabuhi. Amen. Si Juan mga kaigsunan, siya ang nag-andam sa dalan sa atong Ginoo. Amen. He was preparing. Siya ang nag-andam sa dalan sa Ginoo. Preparing the way of the Lord. Amen. Siya pagani ang nagpailak ang Jesus Christ nga kini mao ang kordero sa Dios na mo'y magwagtang sa sala sa kalibutan o sa talangkaw. In John chapter 2, amen, or John chapter 1, amen, basahon nato na dinaa mga kaigsunan. O galit siya ang nagbautismo ni Jesus Christ. Nakaingon pa galit si Juan, dili ko angayan nga mubuhat mo ni ini. Kay dili galit ko angayan nga bisan galit sa pagbitbit sa imong sandalyas. Amen. Pero ang gingon ni Jesus Christ, tumana lang og buhata. Aron mapulpil o matuman ang kasulatan. Amen. Mao kana si Juan magbubunyag. Gitawag siya og Juan magbubunyag or John the Baptist kaysa tigbautismo man siya. Dili na ihang apelyido.
Like po itong John the Beloved, apostolis to ni Jesus Christ. Itawag sa Juan nga pinangga kay diha sa iyang pag-ila siya kog lingon karon pinangga kaysa sa Ginoo. Amen. Amen. Sige na sa obdip-ig sa dughan ni Jesus Christ. Ha? Ha? Ikaw po mahimo kang pinangga sa Ginoo kung piling nimo nga pinangga ka sa Ginoo. Amen. Amen. Christian na Beloved. Amen. So dini ang karon na makita nato nga ang trabaho o ang ministeryo ni Juan Mabunyag, siyempre makaingon jud ta nga wow, pagkanindot sa moong bulhaton ni Juan Mabunyag kay tungod kay mismo kani atong panahon nakita jud niya ang Ginoong Hesukristo. Amen. Nakita jud niya naong tunaw ang atong Ginoo ug manluluwas. Siya ang nagpaila pagani nga anak kan Jesus Christ. Siya ang nagbautismo nga anak kan Jesus Christ. Pero may abot ang panahon nga namatay siya. May lang kaya buntag namatay siya tungod lang sa sakit. Namatay pa yun siya kay gipatay siya. Amen. Ha? Gipatay siya tungod sa sugo ni Herodias. Basahon nato ning pagbalik ang mga pangistorya din istorya sa maong gisgutan din niya. Verse 14, si Hari Herodes nakadungog ni tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. Atong panahon na ngano nabantog si Jesus Christ, ngano nahimo siyang famous, ngano nahimo siyang popular, kay tungod ba naghimo siyang mga vlog dinaa kay tungod kay nagpa-sexy siya, like kang Ivana, or etc. Nag-joke-joke ba siya dinaa karon? Sama nila boy tapang, boy isog. Ha? Nahimo siyang ilado? Ha? Mukaon o bisang unsa dinaa para lang jud nga daghan amubyo? Dili na mao. Ang pagabantog o ang pagka-popular ni Jesus Christ kani adto tungod kay nagsangyaw sa nga sa kamotuoran. Gilibot niya ang kayutaan kutob sa iyang maabot mga kaigsunan. Ha? Wala sa nagamit og technology sama kanato karong panahon na nga kung mag-video na kadinaa i-post nimo daghan na o mutan-aw sa imuha. Pero si Jesus Christ naghagog jud siya. Amen. Naghagog jud siya kay lahi ang ilahang ginabuhat kaniadto. So nagapangayo pud siya og mga nagkaliiyang balatian og sakit. Mao na nga si Jesus Christ nabantog ni adtong panahon na. May mga tao mamingon nabanaw si Juan nga magbubunyag. O kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. Abi manggod nila nga si Juan patay na. Kay atik-atik lang di ay ni Herodes nga si Juan patay na. Kay gitaguan din niya si Juan kay naluoy sa kang Juan. Pagkakita nila kang Jesus Christ karon nga naghimog mga milagro, ang uban nag-iingon, "Nanabanhaw si Juan, mao na siya." Pero di ay gitaguan ra. May nag-ingon usab nga sa mao si Elias. Aba nang uban miingon propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagdungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Iyahanan ning gisulti aron nga maluwas sa kamatayon si Juan magbubunyag. Kay daghan kayo nag-treat nga gusto kayo pakyo si Juan, number 1 nagyud si Herodias. Si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kang Juan o sa pagpagaid kaniya dito sa bilangguan. Gimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang ipangasawa. Bisan og si Herodias asawa ni Filipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi manggod og badlong kang Herodes dili tarong nga magigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Amen. Ha? Ngani asawahon pa gyud. Tungod diini nagdumot si Herodias kang Juan o nadinguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo nini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan. Kaya sayad man siya nga si Juan maayo o balaan nga tao. Busa, ipanaligdan niya si Juan bisan tuod masamok ang una-una ni Herodes
inigabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gahapon siya kaniya. Verse 21, sa katapusan na kahigayunan, nakahigayon ragyod si Herodias. Nakahigayon ragyod si Herodias. Ha? Sumad kadto sa adlaw na tawhan ni Herodes. Birthday di ay ni Herodes. Ha? Birthday ni Herodes. Unsa kay handa ni Herodes sa panahon na? Ha? Unsa kay handa ni Herodes? Hari pa yun siya. Nagkumbira sa alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan. Inguman sa mga pangulo sa kasundaluhan o sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nahimuot si Herodes og ang iyang mga bisita. Sa diha ang anak ni Herodias karon, anapod ni atong tumura sa maong birthday ni Herodes, nagsayaw-sayaw. Sa kang klase nga sayaw, TikTok ba ni or ka ng gusto rin nga sayaw ka ha? Gusto ka ng sa manang kanapan. Ha? Naimuot pag-ayo si Herodes, busa ang hari mingon sa dalagita. Dali na rin. Unsa may imong gusto, ihatag na ko kung sa imong gusto. Kanimuot lagi siya. Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. O nanumpa gayon siya. Ihatag lagi na ako kanimo. At tanan niya imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingarian. Grabe no? Unya ang babae nga dalagita mibalik kanha kang Herodias. Kay di ay nakahibalo ni si Herodias nga si Juan wa pa namatay og gitaguan din ni Herodes. Mao ang ipangayo sa maong Herodias o ang anak usab gisugo ni Herodias. Verse 24, busa mikula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan. Inahan, unsa may akong pangayoon sari? Nangay ang ingon magugsa sa kuang bisag unsa daw akong pangayoon, ihatag daw niya. Nanumpa gyud siya. Ha? Ya ihatag gyud daw niya bisan unsa ang akong pangayoon. Ha? Unya mitubag ang maong inahan nga mao si Herodias ang ulo ni Juan. Ang ulo ni Juan ang ipangayo. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari mingon, ano ba pud react ni nga dalagita nung maayo di pa na maayo. Kapangit ba lang imong ipangayo? Ulo? Ulo na lang ni Rizal. Mangita tag piso. Pero tungod lagi kay nasahin po ni obviously kang iling nga dalagita kabalo po nga nasuko po pag-ayo nilang iyang inahan nga nakanguhan magkukunya. Amen. Siyempre gusto po tingali ni sa maong dalagita nga ang iyang inahan maadto sa hari kay dili tingali sa ganahan kang Pilipi po nga iyang amahan. Gusto jud niya katong hari jud para mahimo po siyang inila. Nalabiya usahay no? Inanak po usahay ang mga tao karon, ha? Mga kalabit ang mo advice, pangita dyan o ka ng kwartahan lang ga. Indot mo ato ka Amerika kay makapangasawa ka dito. No. Indot nga makasawa kang artista, kay artista po ka. Inanak po ba? Yan, nawala ng pag-alagad sa Ginoo. Amen? Nabiyaan na ang pag-alagad sa Ginoo. So obviously, kini nga dalagita, naong puno kwarta, naong puno butang, hindi kalibutana. Kaya wala dyan sa biriak, nga nakaingon nga na sa inahan, ayaw, hindi na maayo. Amen? Gali, ang ato nabasa din niya, midali pagbalik nga sa hari o mingon. Excited ba kayo? Amen? Ihatag ka na ko karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Walay ko kahadlok pagduha-duha sa pagsulti sa hari. Wa man gayud sa mingon, isulti man na ni sa akong inahan. Di mo ko gustuhan ang ta. Amen. Iganahan ko siya. Kaya para wa ni babag. Amen. Wa ni babag sa plano. Amen. So man nadaghag kwarta niya padulong impierno. Amen. Nakapasubok kini pag-ayo sa hari. Apal wala sa makabalibad tungod sa iyang pagpanumpa atubangan sa tanan iyang mga bisita. Busa,
diha-diha nagsugod sa usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan, miadto ang sundalo sa bilangguan o ipapunggutan si Juan. Unya gidala sa sundalo ang ulo ni Juan nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita. Wa gyud hadlok ang dalagita, no? Na ulo man ni kahadlok pa ni. Ako ra bay hinungdan ni. No? Ako ra bay hinungdan ni nga naputol ning uluhan ni. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa inahan. Sa pagdungog sa mga tinun-an ni Juan, may tungod ni ini miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o kilubong. Pagaluoy ni Juan magpupunyaga. Siya ang nagpaila, nag-acknowledge to introduce who is Jesus Christ. He is the Lamb of God ug siya ang nagbautismo kan Jesus Christ. Ig-agaw pa dyan si Jesus Christ ug si Juan magpupunyag. Amen? Mag-agaw. Magulang lang si Juan magpupunyag ug unong kabulan. Kasi diha nagsabak si Elizabeth nga na kang Juan, unya si Maria usab miadto nga na kang Elizabeth, nagpahibalo siya nga nagsabak siya unya si Elizabeth unong nakabulan nga gibuntis niya si Juan magpupunyag. Aban bagada ko diay. Budlang lagulo. Amen. Sa ato pa ang edad po diini ni Juan magbubunyag kay naapamanta sa chapter 6 mga kaigsunan ang Mark in the book of Mark is naa sa chapter 16, after chapter 16. Kunya namatay na si Juan. Nagsugod sa ministry si Jesus Christ is 30. So, banaon nato ang pangidaron di ay ni Juan nga namatay 31 or 32. Amen. Amen. Or si Jesus ba ang edad niya is 30 or 31 po. Amen. So, upos na yung kayo, umupo na yung kayo, itaspon silang kinabuhi. Ganun si Jesus Christ na matay, gilansar dito sa cross sa Kalbaryo, 33 po ang iyang edad. Amen. Ipay na kay kakaroon, kaya pila na ang iyong pangidaron. Nauban, abot ng 60, nauban 70, pero si Juan o si Jesus Christ, bisag 34, at yung kaabot. Amen. So, dinakaroon ta maglibog kung magpadala ta sa kanabitang kalibog. Nga makaingon ta, hain naman dae ang Ginoo ni atong tura, asa man dae ang Dios ni atong tura, sa dihang giguha si Juan diha sa bilangguan, nga pagaputlan og ulo unta, dapat unta pugnan sa Ginoo, pugnan sa Ginoo katong mga sundalo. Aron dili kini mahitabo. Kaya kung kauulaw nga mamatay ang alagad sa Ginoo sa inaana nga pamaagi, dako bang kaulaw? Kaya makaingon dahil ta, asa naman ang Ginoo? Di ba nagsaan ang Ginoo din nasa Psalm chapter 91? Sige yun na sa Psalm 91. Sige yun na sa Psalm 91. Salmo di bitay 1 versikulo 1 nga to sa versikulo 6, nga to sa 6. 91 verses 1 to 6. Ang modagot sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbante sa labing kamhanan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manalaban. O tig panalipod, ikaw ang akong Dios, o kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman, nga wala mong sayre, ilikay kabigyon niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayon maunsa, ubos sa iyang pagatiman. Ang iyang pagka maunungon, manalipod o magbantay kanimo. Dili ka o niya mahadlok sa mga katalagman, sa kagabion o sa mga udyo nga naghadyong panahon sa adlaw, o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit, o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Asa naman ang giingon nga promesa sa Dios ni ana? Di ba? Si Juan usaman kag labing suon ni Jesus Christ ug diha pod sa Dios. Pero ngano wala man giproteksyonan si John the Baptist ni adtong panahon na? Usay maglibog tanong, makalahay. Di na pumalagad sa Ginoo. Mo gapon. Ati kay nang Biblia, maglibog ka. Nagsadag Ginoo nga proteksyonan kaniya. Matingala ta adto ni mga balita din sa unahan nga mga lagad sa Ginoo nga bangga, nga matay.
sa sakit. Bisag mo sa unong ampo, Lord, ayuha, pero manong wa man maayo. Atikon kay ka Ginoo. Nagpasabot ka na mga kaigsunan, kung kwaon na gani ka sa Ginoo, tugutan ka niya ni anang pamakagihang na mamatay ka. Amen. Amen. Kung dili pa mo panahon, proteksyonan yung kaniya. Kaya doon na pa siya plano nga na sa mong kinabuhi. Pero kung plano na gaya niya nga ikaw mo ato na sa langit, tugutan ka niya nga mainana ka o mamatay. Kaya gusto niya nga naana ka sa iyang pilihan. Amen. Kung ang tao mo tanaw nga na Juan magbubunyag, pagkaluoy ni Juan magbubunyag, namatay sa inaana nga pamaagi. Pero di ay diha tubangan sa Dios o kang Juan magbubunyag, kanindot lang diri ah. Amen. Wala na'y igang, wala na'y simot, wala na'y kagutom, kauhaw. Kaya anaan ako sa Ginoo. Mismo ganin si Jesus Christ na matay manusap, gitugutan sa mahal nga mamatay dito sa krus sa Kalbaryo. For the purpose. Amen. Kaya dunay katuyuan o plano ang Diyos aron pagluwas sa tanang tao. Si Stephen, kung sa inungdan sa kamatayan ni Stephen, in Acts, kumasaw na to, pinaagi sa stone to death, gibato sa pag-ayo, daghan niya nagbato nga na kaniya, hangtod ka mamatay. Si James, kung sa inungdan sa kamatayan ni James, giputlan sa bubulo, pinaagi sa espada. Si Peter, ingon pang history, ipatay, gilansang si Peter nga pinabali. Ha? Kain naman ang ginawa itong tungura. Kaya gitugutan lagi sa Diyos na mamatay sila for the purpose. Amen. Kaya ang kamatayon diha sa kaya ang kamatayon sa mga tao nga nangalagad nga na sa Ginoo kadaugan kini og dili kapindihan. Amen. Apan usab ka gilad kayo paminawon makaigsunan sa diha makadungog kita. So sa katao nga namatay mula nangalagad sa Ginoo kay kapindihan kini. Dili kini kadaugan. Sa kita nga ang tao pag mamatay sa umunya wala sa nangalagad sa Ginoo, malaglag yung sa ngadto sa impierno. Amen. Amen. There are two prophets dinaa sa Bible nga namatay sila unya, gitugutan Diyos sa Dios nga mamatay sila for the purpose. Aron nga pipila ka mga adlaw pagabanhawon sila para matingana ang mga tao. In Revelation, basa na itong Revelation. Ang tugutan pa man Diyos sa Diyos na mamatay sila, no? Ha? Sakit mo ba nagkamatayon? Huh? Revelation chapter 11 or Gipadayag Kapitulo 11. Basahan na ito, ha? In future nisa, may tabo sa unahan. Okay? Gipadayag Kapitulo 11. Ang duha ka saksi. O niya katagan ako o usa ka sukdanan nga sama sa sungkod o giingnan ako. Lakaw og sukda ang templo sa Dios o ang halaran o ipa ang nanimba dito. Apan ayaw sukda ang hawanan sa gawas sa templo. Gitugyan na kiningadto sa mga dili magtutuo. Nga mo pasipala sa balaang syudad. Sulod sa 42 ka bulan. Ipadala ko ang aduha na ko kasaksi nga nagbistig sa ako isangyaw nila ang mensahe sa Dios sulod sa 1,260 kaadlaw. Kining duha ka saksi mo ang duha ka kahoyng olebo o ang duha ka lampara nga ana sa tubang sa Ginoo sa kalibutan. Kung adunay buot mo pasipala kanila, mugula ang kalayo sa ilang bakbak, bulaglag sa mga kaaway nila, o ang tanan nga buot mo pasipala kanila, may agom gayon sa kamatayon. May gahom sila sa pagtakop sa langit, aron dili mo ulan, sabta magsangyaw sila sa mensahe sa Dios. May gahom usab sila sa paghimong dugo sa mga tuhod, sa tubig o sa pagpanghamtang sa tanang matang sa katalagman, bisan unsang panahuna nga gusto nila. Unya human ikasangyaw nila ang mensahe, makit-away kanila ang mananap nga mugula gikan sa kailanman. Mulampos gayon ang mananap sa pagbuntog o pagpatay kanila.
Gitugutan kini sa Dios makaigsunan nga mulampos kuno ang mananap. Magpuy-od ang patay nilang lawas dito sa dalan sa dakong syudad. Diin gilansang sa cross ang ilang Ginoo. Ang maong syudad gipasumbingayan og tawag nga Sodoma o Ehipto. Sulod sa tulo ka adlaw ug tunga ang katawhan sa nagkanilaing nasod, panay o pinulungan, mutan-aw sa ilang mga hayak o dili kini nila ipalubong. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulogon nila kini pinaagi sa pag hinatagay ug mga gasa, kay gipaantos magpag-ayo ang katawhan ni adtong duha ka propeta. Apan tapos sa tulo ka adlaw ug tunga, kining duha ka propeta gibanhaw sa Dios o nanindog sila o nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Wow! Itugutan sa Dios ha, nga mabuntog sila sa mananap para mamatay. Unya gikataw-an pa yun sila, bisan og patay na, gihaya na. Wala pa sila gipalubong. Kay di ay, ang plano sa Dios pagabanhawon sila aron ang mga tao kaniadto niya ng panahon na makaigsunan in future matingala sa mga pangitabo. Amen. Nagadaiya ang pamaagi sa Dios aron lamang na mapadayag ang iyang pagagamhanan. Amen. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, saka kamo ngari o mikayab silang ngadto sa langit, sakay sa mga panganod, samtang nagtanaw kanila ang ilang mga kaaway. O niya ni anak gayong taknaa, may kusog kaayong linog, nagunob ang ikanapulong, paing sa syudad, o nangamatay ang 7,000 katao. Isang anahibilin sa katawhan, o gidayeg nila ang Dios sa langit. Natapos ang ikaduhang katalagpan, apan sa dili madugay, muabot usab ang ikatulo. Mga pangitabo kini, kung unsay may tabo sa unahan. Amen. So dinhi karon atong punto ni ini nga mensahe nga kung dili lagi kakwaon sa Ginoo kay dili pa mo panahon, tugutan pa kaniya nga mabuhi nini kalibutan. Proteksyonan nyo kaniya. Pero kung plano na niya nga ikaw pagkakwaon, yan na lang gusto. Like ang James, Stephen, Peter, John the Baptist, upan pa mga apostles. Amen. For the purpose. Because Paul said in Philippians chapter 1 verse 21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Amen? Amen? Mahadlok man ta sa kamatayon, apan ikahadlok nato nga kita mamatay, nga wala kita diha sa Ginoo. Amen? Ang ikahadlukan nato, ang Dios Jud, nga kundi ta mga lagad nga kaniya, malaglag yun kita. Dili lang kay mamatay ang atong lawas, mamatay pa yun ang atong kalag ngadto sa impyerno. Mateo kapitulo 10, mo kining atong last verse. Mateo kapitulo 10, mga bersikulo gikan sa 26. Ang misay nagkanayon, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, o walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti nyo diha sa hayag, o katong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban, from private to public. Muna kung ikaw nakadungog sa pulong karon, kinahanglan i-public, isulti nimo ning ngadto sa uban usab. Ayaw tagui, ayaw kahadlok sa pagsulti sa kamatuoran, like kang John the Baptist. Amen? Like kang Stephen, like kang James, sama usab ni Jesus Christ. Amen. Ayaw ka mo kahadlok ni atong mupatay sa lawas, apa dili makapatay sa kalag. Hadlok ino ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag ngadto sa impyerno.
Once kung ikaw mo disobey sa pulong sa Ginoo, syempre, daw sama ra gihapon nga wala kay kahadlok sa Ginoo. Kaya wala kami tuman nga kanina. Amen. Dili ta dapat magdalaw-talaw sa pagsangyo sa maayong balita. Kaya daghan kayo na kinahanglan sa pulong sa Ginoo. Amen. Dili ta kinahanglan mahadlok sa mga tao. God protect us. God save us. Pagpili pagali nato panahon, ang Diyos mo protection yun nga ka. Pero kung panahon na ganito, at least, ikaw nakabuhat diha sa iyong bulaton para sa kami ano kadungganan o para nato sa bang tao na kinahanglan diha sa iyong pulong. Amen? Mga panindog kita. Mag-aawit kita o sa kaawit makaigsunan. The title of this song, Kasaligan. Kasaligan yun ang atong Ginoo. Wala yun tayo kabalaka o ikahadlukan ba? Katulad ng saan sa Ginoo ganito na. Kung siya mabuban ganito na. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Lord. Dagos ka, o Diyos nga mo pasidunggan. Pagawitan kami na. Walay kahadluko ng balaka. Kaya ang saad mo, Ginoo. Kaya ang saad mo, Ginoo. Mag-auban ka. Karunong sa walay katapusan. Walay makulang ka na po kung anakan. Bakulang ka na po kung anakan. Sa kangit-ngit man, O Diyos. Sa kangit-ngit man, O Diyos. Kahayag ka. Hangagianan ko, gilandagan mo. Halang dun ka, Ginoo. Kasaligan, o dili ka mabukan. Kay Diyos kang agamanan. Kanunay na, kanunay anak, sa bisan asang dapita. Di ka na kung nag-auban ka. Diyos nga kasaligan. Once again, muli kahadlok. Kawitan sa makusapang Ginoo. Ay kahadlok ko, kabalaka. Kaya saan mo, Ginoo? Kaya saan mo, Ginoo? Mag-auban ka. Karunong sa walay katapusan. Walay makulang ka na ko. Walay makulang ka na po kung anakan. Sa kangit-ngit man, O Diyos, kahayag ka. Kahayag ka. Ang agianan ko, gilandagan mo. Halang dun ka, Ginoo. Kasaligan, o dili ka mabukan. Kay Diyos kang agamanan. Kanunay anak, sa bisan asang dapita. Di ka na kung mag-auban ka. Kasaligan, kasaligan.
kapita kay kana magauban ka Diyos ka kasaligan. Yes Lord, ikaw lamang among kasaligan Ginoo. Kasaligan ka ang dili ka mapukan Ginoo. Diyos ka ngagamhanan. Diyos ka nga ikaw kay bulungan ug katingalahan Ginoo. Takos jud ka Ginoo nga among pagatutukan. Nasayan kami o Diyos kay ikaw anak anunay sa among kiliran. Lord, saad nimo o Diyos kay ikaw dili gyud mubiya o mutalikod gani kanamo. In Hebrews chapter 13 verse 5 that you will never leave us nor forsake us. Lord, dili mi mahadlok Ginoo. Sa bisan asa man kini magalakaw, dala ang imong pulong Ginoo aron isugid namo kini ngadto sa ubang tao. Kay ikaw mong protection man gani kanamo. Kay ikaw aduna mo may plano gani kanamo dili kalibutan. Abat mo ikaw mo plano gani kanamo, nga ikaw mo kuha na gani kanamo. Diya na nimo o Dios tugutan nga kami mahano na dili kalibutan. Sa dili kami mahadlok Ginoo. Sumala pa si ni Pablo, patay man o buhi ini kalibutan. Basta importante nga ako nagapangalagad nga nakaiya. Kung buhi pa ko ni ini kalibutan kung tugutan sa Dios, nga buhi pa ko ni ini kalibutan, mas maayo kay ako makasangyaw mamanganha kaninyo ug sa ubang tao. Kung patay na ako maayo gihapon, kay ako makiuba naman nga sa Dios nga labing alangdo. Buhi man o patay Ginoo, maayo kini para kanamo o para kanamo. Salamat sa mga pulong nga nagdasig kini kanamo naglikod aron dili kami mahadlok Ginoo bisan unsa may tabok nga ni kanamo. Kay ang tanan ikaw aduna may katuyuan ni ining tanan. Basta kami naglihok lamang dinaa para sa imong kamayaan Ginoo. Salamat sa imong mga pulong nga nagpahinumdum nga ni kanamo. Usa kini kapag pahinumdum nga ni kanamo o Dios nga ang kadugayon di ay sa pangidaron Ginoo sa gitaskon sa mong kinabuhi. Dili kini ang pinakalabing importante. Kay sandit Ginoo mamatay maghihapon. Gali ikaw Ginoong Kristo 33 ang imong pangidaron nga nabuhi lamang dinhi kalibutan. John the Baptist 31 o 32 buko kaayo ang kinabuhi. Ang pinakaimportante lagi Ginoo nagapahinumdum kini nga pinakaimportante nga kami makaadto din sa langit imong gaandam daw sa diin kini nga kinabuhi walay katapusan po without limitation Ginoo. Salamat kaayo Lord. Ug dali o Dios nagpakaubos lamang kamo. Si John the Baptist gali ang iyang ginakaundugos sa kaubos kayo. O si ikaw Ginoo Kristo nagpakaubos ka. Nagpakita kini sa Ginoo. Nagtudlo nga ni kanamo nga dili gid mi mangandoy ni kalibutan. Mas mangandoy kami diha sa mga butang nga langiton nga imo gianda para kanamo. Kay kini dili og dili jud magtapos. Apan ang mga butang nin kalibutan matapos o mahanaw. Dalay ko imo pangalan sa walay katapusan Ginoo. Tanan timayaan ug kanungganan ni ka po. Ihalaman ka rin mo pinag-isos ng tanan. Amen. Lapakan mo bigay Diyos. Kasi na panalangin na sa ulos Ginoo. Karon na mo nataglan ko sa ninyo. Kinabuhi ni Ezekias. Atong ano nang kinabuhi ni Ezekias. Nga siya tagal niabot ng tagal sa kamatayon. Pero si Ezekias sa kabutan nga bata susunod sa Ginoo. Pero atong kanon si Ezekias sa kamatayon niabot na yung tagal sa kamatayon wala siya na baraka. Kung sa iyang pangayo sa Ginoo nga Ginoo indumdumi ang akong pagkamay. Ito ba ang iyang pag-anyos Ginoo extensionan siya o 15 katuig. Una nga salamat Diyos sa Ezekias nga kunan pa siya 15 katuig. O sa kita nga
Mga kita karon mga lagad. Wala wala jud tay nga mo dalok sa pagkuan, mo hatag ta kay kini atong kinabuhi. Tanang ginhawa tanang butang ang tagya ni Ginoo. Say nice siya naman. Guys, like ang yung patahong na kahaponan na mo, alam pag-awit, yas pag-awit, ka Diyos na pag-awit, tapos ka.